sarkito ang mga napektuhan. Di padugay, ang Cuba nakasinatig mga bagyo o mga linog. Tungod niini, nadaot o nahugmak ang halos 500 kabalay sa maigsoon. Busa, ang sananbuhatan sa Cuba nagpormag mga disaster relief committee. Ang maigsoon naghatag og mga hinabang o gipamayon nila ang mga balay. Sa isla sa Mayot, na doon sa Africa, doon ay mga 130 ka mapamantala. Lain-laing kalisdanan ang ilang giatubang, sama sa kapulan sa tubig, pagtaas sa presyo sa palaliton, o kagubot. Dayon niya noong December 2024, mihapak ang bagyong Chito o naguba ang mga kalsada o apil ang mga linya sa kuryente o internet. Nadaot o naguba po ang 26 kabalay sa maigsoon o naguba pagayo ang duha ka kintamol. Ang sananbuhatan sa France mitabang dayon. Nagpadala ni Gulo kaigsuon na nalakip sa titumala sa serkito o saksing doktor. Miabot sila sa Mayot niya taong Disyembre 26 na nagdalag mga hinabang para sa maigsuon. Ang nakapait lang, kay pagka-Enero 13, 2025, dihan na po'y laing bagyo na miyapak sa isla sa Mayot. Naigupot sa bagyong Chito ang Mozambique niya taong Disyembre. Gidaot o giguba niini ang 28 kabalay sa atong maigsuon, apil ang duha ka tigumanan. Sa samang higayon, ang lain-laing bahin sa nasod nakasinati grabing hulaw o kagubot. Palihog padayon natong iyampo ang atong maigsuon ining madapita o subang bahin sa kalibutan na napektuhan sa mga kalamidad. Ipabilhan yun nato ang paghago sa mga sanangbuhatan o sa mga brother o sister na mitabang sa paghatag o hinabang. Salamat sa inyong kinasingkasing ng mga donasyon na gigamit sa pagtabang sa atong maigsuon na biktima sa kalamidad. Niadtong Disyembre 6, 2024, upat ka sister ang gisitin siya pinugos ng pagtrabaho sa korte sa Russia kay nakigbahin kuno sa ekstremistang kalihukan. Unsa dahil ilang gihimo, sila malinawon na nagtigom o naghisgot sa Biblia. Kini nga mga sister gisitin siyahan o kapig duha ka tuig. Pero ilang giapilar ang maong desisyon. Kining upat ka mga sister ug ang ilang pamilya unong katuig na nga ginalutos sa mga awtoridad. Ang mga bana sa tulo niining mga sister na nasa pisuhan tungod sa bakak ng mga akusasyon. Niadtong Disyembre 18, 2024 sa Turkmenistan, ang 21 anyos kasi Brother Arslan Ipayev kisintensyahan og duha ka tuig ang pagkapreso kay midumili siya sa pagsundalo tungod sa iyang konsensya. Niadtong Enero 8, 2025, gihukman gihapon siyang sadaan sa korte sa apelasyon, pero ang iyang sentensya dihimo na lang na duha ka tuig na correctional labor. Maumalipay mi sa pagpahibalo nga si Arslan gipagawas na sa prisuhan ug kauban na niya ang iyang pamilya. Nahinumdum tingali mo sa 23 kaigsuon sa Eritrea nga gidakop samtang nagtigom niadtong Setyembre 2024. Apil nila ang 82 anyos na si Sister Misan Gibriasos. Malipay mi sa pagpahibalo na niadtong Enero 15, 2025, si Sister Misan gipagawas na sa pisuhan ug giatiman na ang iyang medikal na panginahanglan. Nasayran nato sa miyaging update na si Saron Gebro gipagawas na sa pisuhan niadtong Disyembre City 2024. Malipay kaayumi sa pagpahibalo na siya nanganak na, umayo ra ang ilang kahimtang. Palihog paday ni ampo kini nga mga igsuon ug ang kapig 235 ka igsuon sa tibuok kalibutan nagipriso tungod sa ilang pagtuo. Bisan pa sa mga kalamidad ug paglutos, padayon gihapon nagkugi ang maigsuon sa organisasyon ni Jehova. Kana ang gidasig nato sa ikaduhang Timoteo 4:5. Hupti ang maayong pangunahuna sa tanang butang, lahutay sa mga kalisdanan, paday misangyaw ang maayong balita, tumana sa bukos ang imong ministeryo. Ang giingon ni Pablo, nagdasig nato sa paglahutay sa mga kalisdanan, pero sa samang higayon, padayon nagtuman sa bukos sa atong ministeryo. Atong isgutan, ang pipila ka butang ang makatabang nato sa paghimo niana. Sa tibuok kalibutan, gipahigayod ang mga klase sa 2025 na Kingdom Ministry School, kini naghatag og dugang pagbansay sa mga tigdumala sa serkito, ansyano o ministerial nga alagad.
Nagtabang ni sa mga brother na mahimong mas maimagbalantay o mas masundog sa Jehova sa pagatiman sa kongregasyon. Ug espesyal ang tungaan ining tuiga. Kaya ang bautismado mga asawa sa mga ansyano ministerial nga alagad, kitapit nga motambong sa katapusang duha ka pakigpulo kauban sa ilang bana. Panalangin po ang bagong serye sa mga seminar ng irisenyo sa pagbansay sa mga Hospital Information Department sa lain-laing sangamuhatan. Dayon, kini nga mga sangamuhatan, magbansay sa ilang mga Hospital Liaison Committee. Kini nga seminar, mutabang niini nga mga brother na mahimong mas epektibo sa paghupay o pagtabang sa maigsuon na madawat ang kinamayuhang paagi sa pagtambal na dili kinahanglan mapaabon og dugo. Mapasalamaton ta sa paghago sa kapig 50,000 ka brother sa tibuok kalibutan na nagalagad sa mga Hospital Liaison Committee o Patient Visitation Group. Naapoy bag-o o exciting na update sa atong JW Library app. Pinaagi ini, masayon ang pag-research na magbasa ta Biblia. Unsa ning update atong tanawon. Sa bagong update sa JW Library, dihay bagong mga feature na gidugang na makatabang sa atong pag-research. Panalitan, dihang ablihan nimo ang Lucas Kapitulo 2. Ang tanang impormasyon na magamit nimo sa pag-research, makita sa tuong nga bahin sa screen. Kung gusto nimo mag-research bahin sa usa ka bersikulo, itap ang bersikulo, dahil itap ang diamond aron makita ang mga impormasyon. Makita sa ibabaw ang imong personal nga mga nota. Dayon ang mga study note o mga hulagway, mga video, o ang mga marginal reference o footnote. Makita sa nimo ang matag referensya diya sa giya sa pagpanukiduki. Pinaagi ini, makita nimo ang available ng mga referensya o makatabang ni diya nga ibalo na ka kung unsang impormasyon ang imong gipangita. Gikan ba ni sa usa ka serye sa mga artikulo o sa tunanang artikulo sa bandalang turi? O kaha diya sa librong pagtugkad sa kasalatan? Ang diya sa pagpanukiduki, naglakip sa mga referensya na gikan pa sa 1986. Busa kung mag-research ka, unaha ang bagong mga referensya aron na sigurong tukma o kinabakuhan ng impormasyon ang imong makuha. Kini nga feature makatabang sa imong pagbasa sa Biblia ug sa kapangandam aron makakomento sa tigong. Gipabilhan gyud nato ang JW Library ug uban pang paagi ang kinatabangan ta ni Jehova na matuman sa bugos ang atong ministeryo. Mapasalamatod pud ta nga naa ang brochure na higugma ang mga tao paghimong tinunan. Nakatabaw ni nato nga mahimo mas epektibo sa ministeryo. Nagtudo ni nato sa pagpakita personal nga interes o sa pag-adjust na makatabang nato sa pagsugod og panag-istorya. Nanang importante kaayo nga makakaton sa pagsugod og panag-istorya. Kay gusto jud natong tabangan ang mga tao nga mahimong tinunan sa atong Ginoong Hesukristo ug tudluan sila bahin sa atong mahigugmaong Dios nga si Jehova. Pero nakabay panahon nga ibati mo nga dili mo sigurado kung unsa isulti aron makasugod og panag-istorya. Tingali mas malisdan ta dihang kita mamalay-balay. Unsa makatabang nato aron makasugod ta og panag-istorya? Kini nga brochure dunay apendisi nga mga kamatuoran na gusto natong itudlo. Makita din niya ang mga kamatuoran sama sa ang Dios na ingalan. Nakita sa Dios ang imong pag-antos o gusto kaniyang tabangan ug ang atong mga minahal na namatay pagabanhawon. Unsaon nato ni paggamit sa pagsugod og panag-istorya? Matik di ang gisgutan sa apendisi. Kini nagingon. Pwede nimo silang pangutanon. Naibalo ba ka nga o makadungog ba ka nga dayon gamita ang teksto nga mapatinaw niya ng kamatuoran. Pero unsa na paghimo? Pananglitan. So ang dapi kumanta makigila-ila, pwede na itong pangutanon ng atong kaistorya pinali sa pagingon. Nakadungog ba ka nga ang Diyos na ingalan? Dahil pwede nimo basahon ang teksto, bahin niya na ang kamatuoran. Usa na kapaagi na pwede natong gamiton. Pero siyempre, kinahanglan natong konsiderahon ang atong kaistorya ug dahil magpili kamatuoran na tingali makapainteres niya. Niini nga apendisi, makita ang 34 sa maong mga kamatuoran. Siyempre, kinahanglan una natong tunan ang matagusan niini nga mga kamatuoran ug ang mga teksto bahin niini. Kung sinatin na kaniini, maanda na ka sa pagpag-istorya bahin sa topiko nga makapainteres sa imong kaistorya.
So, unsa man ato pagkato nini nga mga kamatuoran, isgotin ni sa family worship. Kay kinahanglan po ning makatunan sa atong mga anak, makakaroon ni nga madipinsahan nila ang ilang pagtuo. Kini ang gihimo sa usa ka pamilya. Very good. Nakahinumdum ka sa teksto. Okay, goal na to nga matun-an kining tanan. Karon, lahi na po niya kamatuoran og teksto ang atong tun-an. Unsang teksto ang nagpakita nga naingalan ang Dios? Ofelia? Salmo 83. 83. Okay ra mo tanaw sa brochure. Tanawa diri ubos sa Diyos. 18. Dan pa ko? Salmo 83:18. Very good. Unsa may hingon sa teksto? Ang katawhan magkailaunta nga ikaw kansa ngalan mooy Jehova, ikaw lamang ang labing hataas, ibabaw sa tibuok yuta. Very good. Salamat na. Maayo kayo ang imong pagkabasa sa teksto. Alba? Jeremias 10:10 pod. Very good. Unsa man mga pulong diha ang gusto natong itudlo sa mga tao? Kining si Jehova sa pagkatinuod Diyos. Sakto, niya mga anak. Unsaon man nato ni paggamit ng mga teksto sa pagtudlo sa kamatuoran na ang Dios na inalan. Unsay mo nahunan na? Pangutanon ako siya og nakadungog na ba ka nga ang Diyos nainan? Kana, unya, unsa may himuon? Ipabasa na ko niya ang Salmo 83:18. Maayo. Kamaunang gid kaayo mo na sa mga kamatuoran nga gusto natong itudlo sa uban. Umiya kabalo na pud mo sa mga teksto nga gamiton ninyo. Batanon man ta o dili, kitang tanan malinaw sa pagkatunanan. Pwede rin yun sulayan uban sa inyong mga higala. Ang punto na kung padayon nato ning tun-an o gamiton kanunay, masayon para nato ang pagsugod o pala-istorya o pagtudlog mga kamatuoran sa Biblia. Ang lain pa natong mahimo aron makapangandam sa ministeryo, gipakita sa leksyon 1 sa brochure na higugma ang mga tao. Ang punto 3 tagisgot na konsiderahon nato kung sa gunahuna sa mga tao. Pangutan-on nato ang kaugalingon. Unsay naa sa balita, unsay ginaistoryahan sa akong masilingan, kauban sa trabaho o classmate. Dayon, pangutan-on nato ang kaugalingon. Unsa nga kamatuoran ang haom sa ilang kahimtang? Kung ipahaom nato ang atong isulti sa ilang palinahanglan, isundog nato si Pablo. Siya mingon niya sa unang Korinto 9:22-23. Nahimo kong sama sa tanang matang sa katawhan, aron maluwas nako ang pipila sa bisan unsa mang paagi. Apan gihimo nako ang tanan butang tungod sa maayong balita, aron ikapaambit kini ngadto sa uban. Ug kana po ang atong tumong. Ang pagsugod o na istorya bahin sa mga butang na makapainteres sa mga tao. Pinaagian na, mahimot ang sama sa tanang matang sa katawhan aron maluwas nato ang pipila sa bisan unsa mang paagi. Mga igsoon, hinaot kitang tanan, padayong panalangina ni Jehova, samtang kita magtinabangay ug magkahiusa sa pag-alagad kaniya. Minahal nga mga igsoon, gimahal mo na mo pagayo. Gikan sa World Headquarters sa mga saksi ni Jehova, kini ang JW Broadcasting.